Mayong adlaw kanayong tanan nga nagpaminaw karuning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko sa pangan nga Anthony, hingkod ang pangidaron, o sa ka-estudyante diri sa Cebu City. Pero dili jud ko lumad nga taga diri. Itago na lang ang among address sa amo. Kay anyway, dili man sa gyud ni akong suliran. Sa usa kini kagina nga nahimo namong silingan diri sa boarding house. Makasaad lang hunaw-naon ang iyang kagi. Punto legal kini. Aron yung isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, mayo gani kini sugod silang papagmama nga adto ko sa Cebu City mag-eskwela. Di gyud unta sila gusto nga adto ko mag-eskwela didto. Pero, ganamang ko sa mong eskwelahan ko na. Maayo ni ratings ug inila nga mag-graduate yun ang ilang mga estudyante. Ug daghan yun ang makapasar sa mga board exams. Ug daghan yun na yung mga abogado. Ganahan yun unta ko mga abogado. Pero, ay, sa pangandoy na lang. Uy, kinsa man yung nanawag? Uy, ang akong classmate sa high school, si Harold. Tuwara ba sa siya mag-eskwela sa Sibura? Akong tubagon eh. Hello, classmate! Hoy, classmate. Ano yung sabga mo eskwela diri sa Cebu? Pwede na ka diri? Anong naibawa man ka? Ay, gago. Imo kang gimayde nga nanagas barko. Tuod eh, pasilan. Asa ka istorya ning abot mo diri? Mangita pa lagi. Basin, mag-hotel ang una ko ni kabot diha. Ah, si Kata. Hotel gyud? Kamahal sa hotel diri? Labing barato diri, 800 per day. Dili lang kas bahay. Kay nangita ko kuan, board metron. Katungan ni nga kung gi-abangan karon nga kwarto. Aron ba nga magkaminos ko sa abang? Uy, kaninit ko ana ba eh? Asa man ka sa syudad? Masa magkagura sa Mulonggo. Kay sugaton tigas pier. Dire. Dayon. Panay kong kwarto. Gamay ra pero masoldat ang duha din sa double deck eh. Double deck naman eh. Yung anay ra gid ang mga kwarto nga maabangan din sa syudad. Gawas kon may ikaabang tag-apartment. Okay na ni Bayarol eh. Ang importante, nga may kaulian ta. Mo lagi. O pa matay trabaho. O nga, antos na sa ta. Balhin lang yung tag-apartment kung may trabaho na ta. Maogod. Isabog pa rin mo! Isa! Uy, Ay, nagtagdaron. Sa silingan ron nga kwarto. Pag anad-anad din kay ingon ana gid sila. ha? Awa na tabay. Nakaluto na ko. Yung ani ra gid ang madali og luto din Sa gawas lang tingali kong kaon bay? Yo. Kaon diha kay gi good fortune na nako. Kana akong giluto ron pero kung ganahan ka magluto aw kini gamit ta akong kalan. Kay sa upat ka kwarto god usaray atong kusina. Palit lang tag atong lutuonon. Share lang tas gas. Di magsilbi na si tagkaon sa gawas eh. Kaskas budget. Salamat bay. Good morning ninyo. Oh, good morning, Nay. Siya dito gabi, bay. Kadagan kong nagbunog bay. Kulatahon siya sa imbana. Recorded by X Thunder Gaming. Nagtubo ko nga labing kayo ako mga parents. Maong nabaguhan jud ko nga pag-abot na mo sa syudad, nakasilingan mig kwarto sa usa ka magtiayon nga magsigig away. Dili din maayo ang akong pagpahaway.
ug nabalaka ko sa asawa nga ingon ug sa gidagdaog siyang bana. Unya, Sa? Magigsulti ka ni nanay? nalukoy ko niya bay. Uy, ay kumpiyansa, uy. Kitaan ka na kasing bana na. Silusan gid ka. Ha? Magselos pa siya nga. Sigyang ganin niya bunog ang iyang asawa. Si nanay ang magsigselos kay di pirmi magulian ng iyang bana diha. Kaya nalagi ko na babae. Usahay, adto na mo istar sa iyang babae. Wala ako nadunggan gikan ni nanay, permi. Unya, paano magselos man siya siyang asawa? Nga siya man doon ay babae. Ay, inaana, maginang magbisyo. Kung sa iyang binuhatan, mamalay ang ipahad nga ito sa wa magbuhat. Unya, iya pang gunugon si nanay. Ay, pay, way naka-report anak sa barangay. Ayaw pag-apil-apil, ha? Maldito ba kinayang bana? Ha? Galapad pa sa uwi. Kung ang gusto kay niuli na sa dieng bana ni nanay gabi. Ang nag-away na sa sila. Di ba dyan ko mahilun na nga magkunang ng nanay ay. Mubaan mo na ba? Ay, natuog pa man ay si Bayarot. Ako na na magluto. Amay buntag dong. Ni ako'y giluto nga hotdog, oh. Nagaan ka na ako anig usa. Uy, ayaw na lang na uy. May maluto man ko. Maayaw na lang na ninyo. Daghan manggod ni. Be, tagay kog plato, be. Nay, kining pwedeng mangutana? Oh, unsa man na dong. Nganong nagpabili naman kasi yung bana na nga may babae man ka siya o kulatahon pagyud ka? Tungod sa among mga anak dong. Ha? May gipa-eskwela pa mi. Og labaw sa tanan. Mahal ko ang akong bana dong. Ha? Mahal ni mo bisan kulatado ka? Isip ko sa kabatanon, dili ko kasabot. Kung ngano magpabilin pa si nanay siyang bana, bisan kulatado na siya. Gusto kong mutabang, aron mahunong na ang pagpanagdaog-daog siyang bana niya. Apan, murang maglisod ko, kay mahal ko nun niya ang iyang bana. Ang ako mga pangutana, maukiling mo sunod. Unang pangutana, magsigig away ang silingan namong kwarto. Bunuogon na ba niya ang asawa? As concerned citizen, pwede ba nga ako'y mo report sa barangay bahin ini? Ikaduhang pangutana, gusto kong tabangan si nanay. Apan, murag siya man ang dili gustong tabangan ang iyang kaugalingon, kay mahal ko nun niya ang iyang bana, bisan kulatado siya. Pabagyapon ko'y mahimo kung ako'y mo reklamo? Ikatulong pangutana, ang iyang bana, tagsa na lang muuli niya kay tuwa ko no siyang babae. Kung mukiha si nanay, mapriso ba ang iyang bana? Ikaupat o katapusang pangutana. Nasabot na ako na usa sa hinungdan nga dili makigbuwag si nanay siyang bana. Tungod kay wa siya mahimo, kay wa siya trabaho. Ug nagsaligdan siya siyang bana nga mao'y nagtrabaho, kay doon na pa siya mga anak nga nag-eskwela. Lisuras ha? Unsa man ang atong matabang sa mga ingon-ini nga kahimtang? Palihog, tabangil tambagi ko, kini ang akong suliran, Anthony. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal, personal mga problema nato sa ato ang mga kapika, sa ato ang mga karelasyon, sa ato mga dokumento, sa ato ang mga emotional, personal nga mga pangutanag mga problema. Ipada please ang inyong suwat sa suliran _612@yahoo.com or sa ato ang
iyahang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Padasad nga atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Uy, ay mo gaguol nga wala si Dr. Obra yung mapaminaw these days kay naoperahan si Doc sa ihang mata. No? So, Attorney Elaine lang sa, punto legal lang sa ta guys. Ay mo kasumo, ay mo kapuol please. No? But thank you kayo and my love to all of you sa padayon ninyong pagpaminaw, pagsubaybay sa tuang programa o sa pagpadayon ninyong paghimo namong number 1 sa kahanginan kay guys. Number 1 good mo sa amuang kasing-kasing. Okay? Now, ato ang mga quote for the day. The road to success and the road to failure are almost exactly the same. Hala, unsa may pasabot ana? Well, it always means nga guys, ang atuang pag-adan no para makabot ang atuang pangandoy, di gyud na siya kanang walk in the park. No, ang kanang daan nga atong agian, di gyud na ingon nga dire-diretso, asfaltado, nindot og view, dili gyud. No, and the only way para makat-unta is to really cross that road, no, overcome whatever block, obstacle nga mo come our way, pareho ra gyud na. Ang magdepende ra gyud ana, no, pa whether we will succeed or we will fail is kung mupadayon bata or di sa panahon nga madagma ta. Kay madagma ta, di na ko pauli ko, di jud ka maabot didto. Muundang ko. Pero kung moingon kag oy laban oy, may magpildihan, pildero ne dili oy padayon ta. Maabot jud ka sa imong destinasyon. Makabot gyud na nimo ang imong pangandoy. Ana ra gyud ng life ingon ana ra gyud ng mga ato ang kinabuhi ha. And please like and follow me sa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook account. Thank you kayo sa ako mga likers ug mga followers sa tanang mga mo like ug mo comment. No, thank you kaayo ninyo. Abay atong tan-awon be kisay mga i-greet na to karong adlaw no. Kinsa man ni mga nag-message request na to. Kinsa man ni si Jessica Santiago, si Gracelyn Basilisco oy. Ako na yung therapist di ay ni. Muy naaning mas ningning message nako. O niya si Neyad El Quinto nga magsigi kunog paminaw sa ato ang drama. Mao nga ginindutan ko sa imuhang tingog. Ay, dugay na kong tigpaminaw. Karon pa nako na search. Kung unsa akong tingog, I hope pareho na pud kagwapa. Charos sa ako ang picture unsa ba. Also, hello to Agripino Teres, Jason Manayon, kang Seyer Noyam. Lisura pud aning mga pangalan ninyo. Uy, maglisod ta. Si Divin Andalani Tayawan. God bless attorney. God bless you too. Taga Kuwait. Sikig paminaw sa YouTube. No? Per na siya mga pangutana nga please, no sir, ipada or ma'am di ay babayam din ipada sa kiniyang akong suliran official writers page. Adto lang ha. MJ Katipay, Beverly Padua, Dalos Reyes, hello ninyo. Taga Cebu City ang atong letter sender, tago na to sa pangalan nga si Anthony. Si Anthony, hingkod og pangidaron, estudyante sa Cebu City. Hala, basin yung SJR ni. May adto na nataka School of Law dong. Di bitaw. Murang silingan diri sa nasa boarding house, no? Makasad lang, huna-hunaon ang iyahang kaagi. Bata, papila may edad aning Anthony. Kay, well, of course, estudyante pa ni, no? So, mga 20 kapin siguro ni siya. Maol lang ni ato ang pangutana, no? Nga, sa man ni mga pangutana niya. Magsigi og away ang silingan namong kwarto, agoy bunugon ra ba niya ang iyahang asawa as a concerned citizen? Pwede ba nga ako'y mo report sa barangay bahin ini? The answer is yes and mabuhi ka Anthony. No nga nakakuha jud ka og ka isug og kadasig nga musuwat sa ato ang programa para matambagan ka kung unsay angay nimong buhaton and yes, be a responsible citizen. Mahimo gyud na nimong isumbong dili ra sa barangay kundi sa kapulisan labi na sa panahon nga madunggan nimong gibunog na gani na adtua or ipatawag na dayon. Pwede ka mo adto ahead unya imong timbrihan ba nga unsay numero akong tawagan no sa panahong makadungog na gani ko or mateksan, sir or ma'am, mo report jud ko ninyo dayon anhiag na ninyo dayon kung makadungog na ko nga kanang kulating na po niyang ako ang kanang silingan sa next room. Kaduhang pangutana, gusto kong tabangan si nanay apan mura siya man og dili gustong tabangan ang iyang kaugalingon kay mahal kuno niya ang iyahang bana bisan kulat
kulatado siya. Wala ba gihapon ko'y mahimo kung ako'y mo reklamo naa kay mahimo gyud because di man necessary nga ang biktima ang mo file. Kibaw ka nga noon sa ni nahitabuan ning bayhana, no? Battered woman syndrome. Kanang battered woman syndrome, no? Mounay mga giagian sa kanang mga biktima sa abuso nga tungod sa kagidugayon na, no, og sa ilahang kahadlok og sa ilahang pagka-weak, and we don't blame them, ha? We don't blame them. Di na nila sala. Tungod na sa sitwasyon nga naa sila, munang naingon ana na sila, murang na-immune na lang sila. Unya kanang tungod sa kagrabe nga dili lang emotional, kundi appeal ang kundi lang emotional, physical, dili lang physical, but appeal ang emotional ug psychological nga pag-abuso nga makaingon sila nga ilang sa nganong kulatado sila. Pero di man gyud na ninyo sa girls, no? No, ma'am, kanang wa gyuy katungod ang usa ka laki nga mo abuso nimo emotionally, mentally, psychologically, more so physically. Di gyud na nung kang dawata gyud ay gyud nagdawata nga moingon sad-an nimo mo nang nadapatan ti ka kay ikaw manggod. Imo man sa kung gi-provoke. Huy, bugat jud kag kamot, gago jud kang dako, wa jud kay batasan, ngilad jud kang batasan, no? Abusado gyud kang pagkatao, no? So ayaw. And in order to be able to help them, na dapat naagi mga responsible citizens nga makapabuka o makapamata, no, sa ilahang kaugalingon na di na mao ang ilahang sitwasyon. Ikatulong pangutana, ang iyahang bana tagsa na lang muuli niya kay tua kuno sa iyahang babay. Kung mukiha si nanay mapriso ba unta ang iyang bana? Of course. Ang kanang Violence Against Women and Children, VAUSI, Republic Act 9262, usa na ka balaod nga nagprotektar sa mga kababainhan ug sa mga bata kontra sa mga lain-lain ug klase-klaseng forms of abuse, no? Ang abuse dili ra physical, dili ra pagpanapat. Ang abuse pwede ganik economic, pwedeng mental abuse, pwedeng psychological abuse, pwedeng verbal nga abuse. Unya ang pag-file na tos kaso ani, kasong kriminal, pwede pug kasong civil, no? So ay gimo pagduha-duha, the law is there para mo protektar sa mga kababainhan and usahay, no, nagkinahanglan gyud ta good Samaritan para makapabuka ug mutabang, no, nga malabanan ug makadapig sa mga babay nga biktima sa any kind of abuse. Ikaw pa to katapusang pangutana. Nasabot nako nga usa sa hinungdan nga dili makibuwag si nanay sa iyahang bana tungod kay wa siya'y mahimo, kay wa siya'y trabaho ug nagsalig lang siya sa iyahang bana nga may trabaho kay duna pa siya'y mga anak nga nagskwela. Lisura sa unsa man ang ato ang matabang nga sa mga ingon ani nga kahimtang. The beauty of Republic Act 9262, Anthony, is this. Dili ra ang pagpatubag sa katong sa mga lalaking abusado, no, sa balaod ang mahimo aning balaura. Dili ra sa pagpapriso, dili ra sa pag-answer nila sa law, but mahimo pod ug naa pod sa balaod nga mamanduan ang laki nga dili na mahimong makaduol sa babay, mamanduan pod ang lalaki nga mohatag og suporta sa iyahang asawa ug sa iyahang mga anak without need nga magkita sila, without need nga makaduol pa siya, automatic nga mahatagan siya og support gikan sa iyahang bana, no? So di siya angay mahadlok kay kung maura na iyahang rason, mas mamiligro ang iyahang kinabuhi, di siya makaprotektar sa iyahang anak kung maabtan sa panahong magrabihan na siya ug dapat. Kibaw ka kanang battered women syndrome usahay, no, tungod sa kagrabing depresyon na gyud sa ilaha nga makaingon na gyud siyang wa na koy pulos pagkababay, wa na koy hinungdan, mag-suicide simbak ko lang gyud, no? So sometimes it will take a third person, kanang tao nga naas gawas wa sa sud sa relasyon nga makakita kung unsa na gyud kagrabe ang pag-abuso sa mga kababainhan nga mao gyud untay angay nga mutabang ug mo empower sa mga babay nga mo file og kaso, mo barug, no, unya dili mahadlok, no, nga mutingog and ipasabot sa ilaha nga, you know, there is nothing wrong with you and angay ka nga mo barug sa imong kaugalingon, no? And there are so many agencies, dili lang ang pulis, dili lang ang Cebu City man ka Anthony, no, dili lang ang barangay captain or ang barangay, but naatay mga non-governmental organization kanang Legal Alternatives for Women or Law Inc., no, nga gipanguluhan sa usa sa ako ang mga tinahod ng mga maestras law school, si director, no, Virginia Palangka Santiago, nga ang ilang mga advokasya kani mga Bidlisio Foundation kang Pamela Uy, no,
nga pwede gyud nga makatabang to empower and to represent abused women. Okay? So Anthony, please no, naminaw ka karon og katong mga naminaw nato nga nay nahibaw-an nga victims of violence against women, palihog lang tabangi in town ang inyong mga kaila nga mobarug no og maprotektahan ang ilahang katungod kontra aning mga pag-abuso. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan king salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.